Midawat ang 31 ka mga mag-uuman indakbayan sa usami sa ilang chiki nga gibayad sa Philippine Crop Insurance Corporation. Ang maong mga mag-uuman apektuhan ang ilang pananom nga humay sa piste sama sa armyworm, stem borer o guban pa nga mga dangan. Kagahapon sa buntag gitunol ni Mr. Ralph Salting sa Philippine Crop Insurance Corporation ang chiki ngadto sa mga mag-uuma nga didto kini gipahigayon sa opisina sa Department of Agriculture ning dakbayan sa Osamis. Matud pa ni Salting nga ang Philippine Crop Insurance Corporation mudawat kini og insurance sa mga tanom sama sa humay, mais, saging ug uban pang mga tanom sama sa high value crops apan kinahanglan una nga magparehistro sa RSBSA kung Registry System Basic Sector in Agriculture diha sa buhatan sa Department of Agriculture ning dakbayan. Aniya ang tipikong kabayan sa pamayag ni Ralph Salting. Nay sa mais, na sa mga high value crops, napoy kaning sa coconut, livestock, sa paman kaning sa fisheries na po. Gidugang ni Salting nga dili pareha ang chiki nga ilang nadawat depende kini sa gidakon sa damage sa ilang tanom o giyang giawhag ang mga interesadong mag-uuma nga mobisita lang sa City Agriculture's Office aron makapila og form sa RSBSA. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD 45, Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.